everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. GC. Usa ka Master Sergeant. Klaro kay nga kung tingog ka kitawag og attorney ni Jesse. Nahibaw ko ni Ernesto. Dili mo hunong hangtod nga mapuroy pa niya ang iyang mga pagduda. Delikado ko din. Delikado ako kung may pawaan kini ni Ernesto. Sara na kong gateway, Sarge, ha? Nga, malahos ako katog. Sige, siguro prehog. Kamay ragay kong trabaho ni Sinyo, bay, Sarge, eh. Di pa ni ko, di pa ni Igo taong katugbang sa dako ng kuskaon taon ako. Pini mo, bay? Karoon lang misamot na kung huna-huna, bay. Labi na gid bay. Kanang maiko kong mayo. Basta, ning oras sa maglimburak ni taong na kong tiyan. Unsa ilawag na kuhan ni bay. Tinuod bay, maiko kay kunimo. Pero manangin lagi kunimo. Kung napagilibaho na nabilin at timan nung taon ako, ha? Pero kung nagilibaho, maglungag na kong tulong kalitsiyan, okay? Salamat nga, misabot ka bay, ha? Sige bay, arin ako bay. Oh, Ako na lang nagsila sa gate ning kay nalimtan ni Koryo. Dinira ko sa gawas, nagawat ko nimo. laom na kayong gabi. Kanaya ka na din eh. Tunog ka din sa kawas. Tanasod. Nga nung pa magamatog. Hindi ko makatuog. Nagsige ko kunahuna nimo. Ganaya ka na? Sige ka magtutok na ko, ha? Naluoy ko nimo. Luoy kay kang tanaw. Oh, di ayaw kong tanaw, ha? Ani di aning mahigog manakyut. Oh? Kani atuwa ni nako. Pero karon ni anak yun nako ang kapalakaw kahadlok. Kung pila ka mga oras nga dili ka nako makita. Ayaw, anak. Ayaw, anak. Ayaw na tagda. Misamot na akong pag-amping tungod mo. Kumusta naman mo sa suot mong higala? Andam kusta ng higayon nga mabalik ang may namang kabubuton. Tigsaon ka kayo ning. Ikaw pa'y gituot, ikaw pa'y gipasakitan, ikaw pa'y gihapon karon ang nangandoy nga makauli ay ang inyong kapabuton. Patog ta. Huta kong tukan. Gusto kong i-unload na ko ang nakuot sa kudukan. Matog na kita. Dali na, dali na. Kisakitan ko sa naitapo nimo. Kung baliwa lang nimo, pero ako'y kisakitan, kabuto nun ang akong dukhan. Gusto na lagi na. Gusto na. Pasakti ko. Ako rin may bawaan eh. Ayaw na gunahuna aday. Dili ko gusto nga maunay imo bation. Dili gid mada nga dili lang ko magtagad aning hitapo aning. Di gid ako mada. Gusto na lagi. Gusto na lagi. Matog na tana. Unsa may Tana. ko buhaton aron mawa ni. Day, Vicky. Bisan di ka masulti. Bisan di ka mutug anak ko, pero nasapot na ako. Nga dili lang kay karon pa niya po hata tiya nimo. Ang pagpanlupig o pag-abusad tiya nimo Gusto mismo. na lagi na. Gusto na. Sagdi lang. Sagdi lang ko day. Makamao kong Kadaghan magpailog. ka na niya abusahi. Kadaghan ka na niya lupigi. Sagdi na lagi. Dili na siya ang nga tagagigayon aron siyaw sayon. Usa ka na yung panulti. Dili na kinahanglang buhaton pa ang batakang pakisusi. Vicky, Hugman siya kamatayon. ako siyang Higala. Ako siyang Igsoon. Ako kang bana! Kapikas ka sa kong kinabuhi.
Ako tingali ang kasing-kasing o ikaw mo'y dugo sa akong kinabuhi. Mag-unsa malang ang kasing-kasing. Unsa na malay kapuslanan sa kasing-kasing kung mabantok o mauga na sa iyang dugo. Kauban ka na nako, Ning. Kinabuhi ka na nako. Sakitan ko kung sakitan ka. Apan dili ko kumutuo nga. Wa ka lang mabati ka sakit sa kibuhat sa kiila mong sobra pa sa mga igsoon diya ni mo. Traitor siya, Ning. Naibahukay ko. Bisan di ka musulti na ako. Nga pirmi mo magkasugat ug magkatupangay aron once again and again pamation mo ang kasakit ug kalahas sa iyang ipanulti diya nimo. Grabe ug luoya taon sa lalaki nga akong gihigugmasa. Sultihan ta ka. Prangkahan ta ka. Para na ako, dili mapuhi og duka ang usa ka traitor ka ni ato. Sawa ka pa sa akong kinabuhi. Mahikala man, maigsuon man, maginikanan kung usa siya ka traitor, mamatay gyud siya. Gusto na. Palihog gusto na. Be, pahiran na to yung mga luha. Nakasabot ko. Matug na ta. Mahal kay ka na ako. Mahal ko man gani ang laing mga tao. Matiyon man gani kung dili masukod ka kaluoy sa laing mga tao. Ikaw pag-ahak nga kaupan sa akong kinabuhi. Salamat, Vicky. Matutulog, mamamatay, Ning, katunang marampaan sa isang buwan. Hello. Good morning, General Chavez, sir. Kinsa na? Ang general na? Hello. Oh, congratulations for what, sir? What? Congratulations? Alahan! Hani, what na? Speed promotion? Oh my God! Hala, oy, hala ka, Dennis! Thank you, General Chavez, sir! Thank you very much, sir! Oh! Honey! Honey! Gusto ko ikaw nga akong asawa mo'y labing una nga mo salot na ko. Is it full please, Colonel? Din ako! Din ako nimo! Hani, tinungan ka, honey! As I expected, honey! As I expected, honey! 101% na to kinigipaabot. Usa day, no? Hani mo, nagdaligid ka tuhuan! Yes. Dili katuhuan nga ingon ko ni ini kamaing laki. Nga ingon ni ini kamaing laki ang imong banam. Dali. Honey, timan ikini. Samtang naugbuhi pa si Marcos. Samtang siya pa ang presidente niling nasura. Dennis, Samtang magpabilin pa ang mga Marcos sa Malacanang. honey, Bisan kinsa namo sa militar nga buutang mialagad kun mo serbisyo ni His Excellency Ferdinand Marcos. Makinig! Sikatusan! Bisan si kinsa, timan ikining. Bisan si kinsa, makatagamtam gayod sa iyang kaayo. Ang nakatalanga ngayon, punong pandarangal, pinonong koronel, Trinidad! Bisan kinsa,
Masibilyan o mabilitar, malinaon nga magpuyo nining nasura. Unong tanon, Teniente Escolar, sa utos ng Pinonong General. Bisan kinsa dinis Pilipinas, gikan sa mga kabataan ngadto na sa mga katiguangan. Mga Pinuno! Busgol ngayon ni Marcos yung pagpangga o pagmahal. Pumagit na! Ilaom sa landon ni gitawag og bagong lipunan. Gipasinunggan og usa ka parade in review si Dennis Isip Fall Colonel sa Philippines Constabulary. Tinambungan sa mga namunuan sa siyudad, ingon tinambungan usab sa mga dagkong opisyal sa armadong kusog sa Pilipinas ang maong seremonyas. Malipayon kayo si Julie ug labaw sa tanan, mapagarbungon kay si Dennis Isip usa na ka colonel sa kustable. Thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Salamat din iyo. Thank you, thank you. Salamat, thank you, thank you. Ito na siya. Colonel Dennis Trinidad, sir. Congratulations, sir. Oh, Lieutenant Danilo Escobar. So sorry na. So sorry. Manggawas lang ta, Guryo. Kung liro ni Dinisa. Guryo, tana. Sorry kayo. Sorry. Angay pagtambag na ko nga mapalipay pag Dinis. Kung sa kunin mo angay nga palipay ka na kay. Di ba sa naging malali suod mo kay mo? Pero ako mong dahom nga. Inaadto yung pagkita ni mo. Inas kong bati gani hoy. Tinood ba eh? Kailakon kong tanaw ni mo. Pay! Kung liro ito ba na? Huwag yung katagdas ko liro. Si Hablas Lamina. Pay! Wa naman din is Vicky. Oh. Ha, is Vicky? Di arang sigarilyo dong. Dara, dawata, 30 na. Salamat, Tang. Di ang bayad palihog, oh. Kumusta ka, Holly? Kaliwanag ka. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.